Unsa ba ang mga programa sa DSWD alang sa Solo Parent Week 2026? Ayan, no? So, ang ato ang social protection services, no, sa DSWD gyud ang nagtimon or ang supervise, no, sa implementation ni ini nga masiguro nga ang tanang mga sektor, no, sa ato ang komunidad mahatagan og igong serbisyo o proteksyon, no. So usa na ini ang ato ang mga solo parents, no. So ang ato ang celebration karon na tuig, no, for 2026 ay ang tema ni ini mao ang hindi ka nag-iisa sa iyong pag-iisa, no. Yakap at kalinga para sa solo parents. So kahibalo man gyud ta no nga dili basta-basta og ubay-ubay gyud ang mga kalisdanan sa ato mga solo parents, isip usab ni sila sa mga disadvantaged and vulnerable gyud na sektor diri sa atong komunidad. And sa atong celebration, buot natong padayag karon o gipahibalo sa atong mga solo parents nga nay ubay-ubay no sa mga serbisyo o paggiya ang DSWD labaw na dinhi sa DSWD Field Office 11 Davao Region ngadto sa ato ang mga solo parents diri sa Davao Region. Hindi ka nag-iisa sa iyong pag-iisa. Tinuod gyud na gumikan isip usa ka kanang sa mga solo parent dili gyud lalim labi pa nga kanang giabagan nimo ang pagkamama, pagkapapa ingon ana po.